Mayong buntag sa tanan, no? Buntag kamaron. Ani ata karon sa paghatag. Ah, katong pulong ba nindot kayo kagihim katong love in action kinahanglan gyud ay action, no? Ah, kinahanglan na action. Ang uban gani kabalo mo duwa ka sis, sa sis. Kinahanglan isakripisyo pa ang queen para mudaog ka sa dula. So grabe kayo. So mo na to nga kinahanglan gyud labi na sa mga single action gyud. Wailangan. Karon atong ipadayon ang ato lumanon. Mao ang paghatag. Karong takna atong buhaton ang paghatag. Hinumduman nato nga kini dili ordinaryo lamang kundi usa kini ka sagrado. Kaya ang pangutana dili pila ang atong ihatag kundi depende sa atong kasing-kasing. Kato bitaw ngay naghatag ba nga naghambog siya. Pakita niya nga naghatag siya kay kini partahan siya. Ug katupong usa ka pobre. Kabalo mo kisa gitubag sa Ginoo ang katong pobre. Kaya tinuod ang iyahang kinasing-kasing. Dili pare sa atong dato basig sinsilyo rato niya. Kinahana ba? Mao na nga kini paghatag dili ni pinugsanay. Ug mohatag magali kay kasupak sa imong kasing-kasing ay na lang kay gasik-usik ra kana. Unya lain pa ang panayng resulta kay wa man mahimot ang Ginoo. Mao ining mohatag ta nga bisag pila basta ato yung kinasing-kasing. Kay ang Ginoo mao gyud kini nasayod ana. Dili gyud ang ikapanghambog. O ang Ginoo gani mga igsoon naghatag gani siya sa iyang bugtong anak. Unsa pa baka ang kwarta sa ato ang kita nga angay gyud ang mohatag kay kini mao gyud ni sugo sa Ginoo. Base sa ato ang kinabuhi di lang kumukuan sa uban. Katong 2018 katong pagkawala sa Kumisis nadiskurahi ko ato kay naguna-una gyud ko nga unsa may ka pa eskwela sa anak no hinuon usar ka buok pero dili gyud ko gusto nga pareha sa una nga grabe ka lisod. Utong pila ka tuig ning labay wa gyud ko sirado ako nuna. Unya nagampo gyud ko sa Ginoo nga Lord unsa man ako nga moangat us kinabuhi. Kabalo mo igsoon. Niabot lang kalit sa akong nuna nga ang balay paabangan. Dito na abri akong nuna. Bitaw dahil tinuod no. Dito nga niabot ang pila ka tuig mo igsoon natingala na ko ba kay wala ko ingon nga manghambog ha. Nakainahinay ko bayad sa akong utang. Unya makapa-eskwela ko college sa akong anak. Nakano ko nga ang Ginoo no dili ingon nga budget bitaw, dili sili kay muhang dayon. Kung dili tagaan kagiya ba. Moto nakana ko nga kung kita mga igsoon kining atoa yung iseryoso sa pagampo sa Ginoo. Tuan gyud siya kining tubagon gyud kaniya. Kay wa gyud ko magdahom ato. Naabre ko idea ning magpaabang-abang pero niabot lang kalit sa ako ang huna-huna. Mao na nga maigsoon nga og naatay panalangin ato yung ikuan kani ihatag sa Ginoo ibalik yun nato kay mao man si susi mo ni burer sig binhi ba nga motanom ta mudaghan kining pagtanom mga igsoon dito sa Davao naanad ko ani kay mag-uuma man mi dito mo na nga mudaghan yun ang produkto mo tanom ta mo na nga mohatag ta sa kinasing-kasing mao ri gyud ni ang giingon sa Ginoo o magampo ta. Ginoo, salamat amahan nga sa among halad mga igsoon, mga Ginoo. Kini kahimut-an nimo. Bisag pipila lang ni ini. Kini dili ingon nga paghanay kun dili kinasing-kasing kayod. Salamat o Dios sa mga maayo sa pagigsuunan nga ikaw magahikap sa kasing-kasing nga kini adunay malipayon sa paghatag niini. Salamat amahan sa imong bugtong anak ni Kristo. Amen.